Ito guys, gikan mi sa bukid sa kong mama, sa kong bibib. Yan, nagpabinisaya ko dito. Yan, nasagdahan maray ko din sa dakong kahoy sa likod sa kong payag. Muni karon guys akong kamot guys oh. Dito guys. Magpalina ra ko guys, mga muyo ra ko nila guys. Saylo ako ninyo kaya ako di ko kakita ninyo, kamo magamahanan mo. Saylo lang ito ninyo. Uli-uli ini ako mga debate sa akong mga lawas. Mamalina lang ko dani sa ugma ko sa kuan, Domingo ug Lunes, Martes. Nandito ako sa akong payag. Naninhig ko din guys kay aron kuan ning mga sagbot kay dagan na kayo. Unya guys, dagan na kay sakyanan din kita pindalan na akong payag. Ito guys, na mga sakyanan guys. O guys nandito ko guys sa akong payag. Tinood bang guys nga nabuyagan ko guys. Mga muyo lang ko nila guys nga uli-ulian nila akong gibati guys. Malina lang ko nila guys. Domingo ug Lunes, Martes guys. Tulo ka adlaw, 3 days guys, 3 days. Ni guys nga nagiinis ko karon guys ako balay. Daplin sa dalan akong balay guys, akong payag. Guys, limpyo na kayo kay ako nagisiligan guys. Oh, limpyo na oh. Tuwa si putot guys oh. Putot ako iro oh. Oh. Alitot, ali. No. Oh. Alitot. Nas putot oh. Na saging oh, na mo siya ang bornal guys oh. Ganito ni guys. Guys oh. Nasi putet guys. Magkuhan ko sa adlaw ng Domingo, magkuhan ko guys, magpalina ko sa alas 10 sa Domingo sa buntag. Sa Lunes ug sa Martes, kuhan pa guys kana alas 3 sa hapon. Dito ra kutob ang akong mga sinasabi guys. Daghang salamat guys. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Mana? Mana man?